Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagka-reaksyonan ang kanta sa Rolling Stones bali nga As Stars Go By. Pagkakabira ni sa France Rhythm bali. Oo, tanawa na to kung unsa po ng ilang pag-cover po ani o nindot pa yun. Nindot na gina permente yun. O nindot na gina sila mga cover yun. Dili ingog. Waon tanan nilang original nagi ilang ilang tao galingon bali nga version bali o pag-ariglo bali sa kanta bali. Sige, pero sa mga bag-o diha nga nasaag sa atong channel karon kung kamo ganahan mo yung ani nga content, subscribe na mo, hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga ating i-like na lang po para recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pakita. Okay? Sige. Hindi na ta magdugay. Wala naman tayo lang gihuwat. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Postik ra bali ang kang kuantsin bali. It is the evening of Francis. the day. I sit and watch the children play. Smiling faces I can see, but not for me. Cute guys, dude. So I sit and watch as tears go by. sa karon no pag sugod sa kanta ni Francis bali ni mic no nindot kay ng audio pod kaanam nagkanindot ilang audio sa microphone o sa ilabak ng gamit nga kuan kanang mixer bali nindot kay tingog. My riches can buy everything. I want to hear the children sing. All I hear is the sound of rain falling on the ground. I sit and watch as tears go by. Back up gini sila Chino si Char. Char bali ay adlib o mga isa instrumental. Si Dudes ba? Ako natanaw nga Dudes. So, murag enjoy kasi Dudes nga nagbunal-bunal ng drums bali. O ngising-ngisi ra. Murag nakaanam lagi katadakos Dudes yun. O, sabi nagdako na yun siya. Enjoy lang guys siya nag-drums. Hindot kayo tanawon. Sit and watch as tears go by. Okay. Aming bali sila o, Chin o Char. Apil po din is Francis. Smiling faces I can see, but not for me. I sit and watch as tears go by. It is the evening of the day. I sit and watch the children play, doing things I used to do.
Gwapo po pag I sit drums ni Dudes kay murag komplikado ba yan elpan ba kanang murag tanawa ng murag I oh sit and diba watch as years go by. gwapo sab okay okay kaya another po. God bless everyone. Thank you for watching, guys. Okay, subscribe mo sa ilang channel. Maraming salamat. God bless. Bye-bye. Okay, ato na po nadungog ang usa ka kanta nagi-cover sa France Rhythm. Oo, nindot sa pagkayo. Kini ang kanta po dahil sa Francis, mga inaanay po dahil mga tingog ni Francis, ang kuan magyudintana. Pero nindot gihapon. Anak mga isa maasa dahil gihapon ni putang ni si Francis dahil nindot gihapon dahil kuan dahil hindi ra sa pagkanta gihapon lagi. Oo. Ay, karon no, atong nakita nga bagay man gihapon sing tingog ni Francis gihapon. Sulod sa mga sa instrumental bali katsar keyboard iya bali to ang sa instrumental bali adli bali ato usod si Chin acoustic ng bali anda bali yang kuan pero nindot kayo o nakaligtaan man nila ko nga video dahil na pamadaywa na ko na kanan daghan pamanday kay video nga nila nga wa pa na ko na reakan bali nindot mo ni usap po ni siya kanta sa The Rolling Stones bali oo diba sa inyo kasulti sa ng video karon commentin nyo comment isag wahitaan ni sa pag-react pero okay ra at least nga naka-react taan eh unsa nga kuan pero maghapon bisang mo react nindot magid gihapon di ba oo sige i-comment niyo sa comment section unsa inyo kasulti pero sa mga bag-o diha nga nakatanaw sa atong video karon nga mo ganahan mo yung aning mga content subscribe na i-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-up i-like na lang pod para i-rekomenda ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa kita ni okay sige di natawag dugay hangtod sa sunod ini si Indians TV proud Bisaya peace out.